Adlaw yung magangol nami karon sa Panglaw Covered Court kay exhibition game sa Panglaw Legends. Na mga kauban mga legend pa. Sige na sakti ng buhol. Daplin sa dalan, kilid sa may kamagayan, atong gisawaan ang kalipay sa atong tagay, atong gidimdim ang katam-isa, ato ang panaghigalaan. Nga nubadi ay magpuntagay, basta nilang kanunay, magkalalis, magkaaway, undangan, linit bagay, mga tawa ko nga dunay mo sa rasay, kuwang nalangan maghinil na kay problema na ang mahisgutan, kung asa ang atong padungan, di kalibutan tanggamay. Masuk ke